Maayong adlaw kinyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Dario. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan sa isip ko. Hoy, unsa man din ka importante imong tuyo nga gusto man gid mo makikita karon dayon dinis plaza? Ani, mahal. Nag-resign ako. Nga unsa? Ipailan na gud ka sa akong ginikanan. Pero mahal, nahibaw ba ya ka ha? Nahibaw ka kung sa batasan sa imong ginikanan. O ako labot. Basta din ako gusto nga magtagot-tagot ng duha. Okay, sige. Pero sigurado gyud ko nga masuko gid imong ginikanan. Ah, bugo! Ma, Unsa ba ito'y nasuot sa imong utok, Dario, ha? Namunit lang yung igunaan ng klasis pagkababae, ha? unsa may sayo pa na ma? Tarong nga babay si ani. Pero uyamot, pobre. Hoy, pagbuwag mo ha, kung dili ka ganahan nga ako kang palayason din eh. Di na kinahanglan ma. E kung di ka mo respeto sa akong desisyon, o kung di nimo madawat si ani, ako na mismo may mulayas din eh. Dario! Mahal, sigurado ka nga okay ra nimo nga dinhi na tapuyo? Layo ba ni sa inyo? Wa ko'y labot kun unsa kalayo mahal. Basta ikaw ang akong kauban. Ang importante nga wa na makapanghilabot nato. Sige, mahal. Pero magsabot ha. Nahibaw man ko nga wa ka maanad og trabaho. Ako na lang una may mo trabaho. O gusto na ako nga ikaw motiwas kag eskwela, okay? Ah sige. Og pohon kon makahuman ako sa college. Ako na sad mo mo trabaho para nato. Kumusta yung trabaho? Medyo kapoy, pero okay naman. Kaya naman kinako. Sige lang, mahal. Gamay ang antos lang gid ha. Makabaos na gid unya ko nimo. Way problema, mahal. Andam kong buhaton ang tanan para nimo. Mahal, mo overtime ko karon ha. Nagbili na lang sa gundaan og kwarta sa kwarto para nakaikapalit og para panihapon. Humanas ako pangumpra. Sige naman lang kag overtime, mahal. Pahuway sa ka panagsa. Ay, dili pwede, uy. Gusto kong mukayon og maayo para paspas ang atong kwartang mahal. Pagkaswerte gid ako nimo, mahal ay. Salamat gid kay tanan ha. Way sa pa yan, mahal. Ane, let's go. Ah, sige na, mahal. Moadto na ko kay gitawag na ko sa akong amo. Naa pa may meeting. Bye. Ah, sige, bye mahal. I love you. Mahal? Hello? Oh, gipagman ko. Alam mo na magbi eh. Pero wa pa magyapon mauli si Ani. Oh, siya siguro nung nag-text. Thank you sa imong gipadala. Kadako ba, Ani? Sobra-sobra naman sa ni imong gihatag. Anyway, amping sa biyahe. I love you. Love? Narong si ani? Pero kang kinsam ka ni. Oh, nagbinuang ka na ko, ani. Dario, Sultihi ko sa tinuod. Nagbinuang ka na ako. Unsa? kuan. Kaysa gitawag ni mo, love. Ha? Wa pa ka makontento nako. Nikatol pa ka sa lain? O sige. Moangkon ko. Naa may relasyon sa akong amo. Unsa? Og oo. Nahibaw ko nga sayop, Dario, pero mahatag niya ang tanan akong panginahanglan. Maka-provide siya sa financial akong panginahanglan. Una na di kang klasihas pagkababae, ani? Dili na lang kumuli mo, Dario. Pero ako na lang ning gitubayan ang akong amo aron paspas ang progress atong kinabuhi. Gusto na ko nga makahuman ka. O kung ako ng sweldo mo'y agdon, maglabad ang akong og pinangita kung asa kong kwarta para makahuman ka. Nagsulti unta ka nako. E pwede ko mo tabang nimo. Pwede ko mo trabaho. Dario, sorry. Undang na sa imong gitabahoan. Ug pang-apply sa lain ani. Dario. May nalangsad nga mo ni imo gibuhat ay. Nga imo siyang gipapangita og laing trabaho kay dili pa bay na, matintal gito siya bay. Mao lagi. Pero bilib sa kunin mo da. Gidawat magyapon nimo siya, human sa nita po. Kay mahal man ako siya bay. Ug usa pa. Usa nga akong pag-eskwela sa hinungdan nganong nakahimo siya to. Mao siya ginoon. Pero sige lang. Happy dam sa ko mo graduate. Makabawas na unya ko niya. Congrats, mahal. Salamat mahal. Na ako gift para nimo oh. Oh, uy, oo, sa man eh. Ablihi para may baho ka. Oh, no, cellphone? Yes, mahal. Pero mahal, kadiyot lang. Di ba mahalan mo din ang cellphone, ha? Ayaw pag una sa price, ana, kay deserve na nimo. Pero mahal, di mo... Oops, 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 oops. Wala na kang pangutana. Sige na, gamitan na na. Mao ba? Ayay! Ako lang bay kung wa pa sila magbuwagan ng iyang amo. Oh, bay, ay ko naghugaw-hugaw yung akong huna-huna. Tuwa man bay. Basin lang ba? Sa pilay ni mong bantayan bay. Ah, kuan, nag-anam sa dug, kausab ang iyang pagdagad ako, bay. Mao ba? Ambot pero murag, murag na ikuwang, murag hawang, murag cold na kasi nako. Bida. Ako bay no, di lang ko gustong mangilabot ha. Pero pasin og nagbinuang ginasya nimo bay. Karon na lang noon siya, magbinuan ako, bay nga, nikagraduate na ko. Na pwede na akong makahatag niya kung makatrabaho na unya ko. Ay, hinuon sad. Pero ako pa nimo no. Panid-in na lang na bay. Bay. Ah, Dario, mao ni gamita o para makakuha ka og mga requirements para sa imong pagpang-apply og trabaho. Oh, mahal. 5K? Dako ko na ni. Ah, sige lang. Mas maayo nang naapod kay extra para unya sa imong mga lakaw ba. Pero dako na lagi kini. Og usa pa. Nganong dagko mangyapon kag kita, mahal? Di ba pila ra may sweldo nimo? Ah, kuan mahal. Ni sideline ko og laing trabaho. Ni sideline og laing trabaho. O basin og ni sideline na sad kag laing lalaki. Oh. Oh. Nanumuram ka na tukan. Ani? Ay kung ingna nga. Nagpadayon ang inyong relasyon sa imong amo. Dario, dili na ko. Unsa? Dili na nako kaya pang itago nimo. Oh, mahal ti ka. Mahal ka ayo ti ka pero pero dili nimo akong gipangandoy sa akong kinabuhi. Ani? O kung o kung ato ko akong amo masayahay ang akong kinabuhi niya. Mas gipili mo siya nako. Imo kong biyaan og ingon ana lang. Isayon na lang nako, ha? Akong gitalikdan ang akong pamilya para nimo. Dario, sorry. Pero sukad ba sukad karon pa ko nakatila og gayahay nga kinabuhi. Og bisan og ikaw ang akong gibahal. Pero dili na ko sa kaya buhian. Magbuwag na lang ta. Ani, Alam kong meron ng ikang ako ay nagduog gid ko nga si Ani na ang babae nga akong ikauban sa tibuok na akong kinabuhi. Maong siya ang akong gipili isa sa akong ginikanan. Pero wa ko magdahom nga mas pilion din niya ang lalaki nga makahatag niya sa tanan niyang mga luho. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao kadto mga higalan kaagi ni Dario nga taga Cordova, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagkalahan sa isip ko.